Niyata sa dakong kunuan sa kahoy, kay atong sugdan ang pagritual. Kon kinsa o unsa ang nagkuha sa maong bata nga nawala, samtang nga di pa ko magsugod sa akong ritual, atos ang patugtugon ang Budots Remix. DJ Arnel Vlog TV, karon ato nang sugdan ang pagritual. Tanang buri kagabi nga nagtikang-kang, kay di bagdukan sa numero 8 nga lansang. Napaisa nga ritual San David, hari kang manglulunda, pabor kang mutambid. Hubua ang pangte, lagubo sa katre, way magsab-sab-sab, ikaw na ang bahala sa agyanan ug nukos ug hata. Sapat na ba na ba niyang akong tonton, o ni ba niyog unong ka manok bisag unsang kulora? Tabyuga og tuyoga pinaadi sa akong tonton. Uy, hala! Astang kusuga sa tuyog og kusog kaayo ang tabyog, nigyud og unom ka manok. Karon, ato nang sugda na ba atong sayaw karong gabi hiyon na Budots Remix Albularyo Patuto. Sa usa ka baryo nga hilom sa kadaghiyon, adulay yung sa kaalbularyo nga nailhan sa tanang tao. Kung adunay sakit o pangutana sa kaugmaon, muduol sila kanya aron mangayo og tambag. Albularyo sa among baryo, daghanang musalig sa imong tambag. Pinaagi sa imong pagtanaw ug pag-ampon, ang hinaut ang tanan nga muayo ang kahimtang. Ang katawhan nagtanaw nagpaabot unsa kahaang minsan.